Ang gisulti ni San Pablo sa unang pagbasa mao ang kinaiya sa tinuod gyud nga disipulo ni Kristo. Ang tinuod nga disipulo ni Kristo nagtuman sa tanan nga gisugo ni Kristo. Nya kani karong naa sa tong ebanghelyo nag-ingon dinhi nga sa tuyo-unang gisulti. Ito bang bagong gibasa ang Reverend ba? Niingon dinhi nga ang buta dili makaagak sa laing buta. Unsa man ang buta? Kanang wa kahibaw asa padong. Si San Pablo diri sa atong unang pagbasa dili siya buta. Nahibaw siya asa ang finish line. Mo nang niingon siya, midagan ko lahos gyud ngadto sa dag-anan. Niapil kog lumba. Mura kog boksingero nga wa magpatakag sumbag. Kahibaw kog unsay akong sukmagon. So in short, may deklarar si San Pablo nga dili siya buta. Kamong mga ginikanan nga ni aron dinhi og kamong nagsimba. Unsa man mo, buta mo o dili? Kahibaw ba mo asa ninyo dadon ang inyong mga anak? Asa man adto sa computer, adto sa cellphone, adto sa pagpangwarta, adto sa mga kanang pasikat, pagwapagwapa, pagwapo-gwapo, aron makigkumpit dayon anang panindutay glawas. Asa man yu dadon? Asa man ang finish line sa inyong pagdaas inyong pamilya? Kay kasagaran ra ba karon kutob ra gyud diha. Wa gyud pamilya kayo nga nagtudlo sa mga anak unsaon pagkabalaan. Ano bang mahimutang holy? Muna bahala na og dili holy basta ni graduate lang og college. Bahala nagdili holy basta lang na ay income. Mao na atong gusto, di ba? Kami sang mga pare, apil na ning nagwali, bahala nagdi mo holy basta sakto lang mo sa donation. Igo-igo lang yung makuha ang dako-dakong kolekta. Bahala na mo diya. Uy, dili na mao di ay mahimotang guide nga blind guide. Giya nga butang. O sige, tanawa inyong kaugalingon karon. Unsay inyong gitudlo sa inyong isig katao. Mabitan na din hinaning kamot kung dili unta ko mabuta, usahay buta sa noon panagsa. Ikaduha, niingon si San Pablo, nahimo akong ulipon sa tanan. Insa di jud ko ulipon ni bisan kinsa, ako'y may desisyon nga mahimo kong ulipon sa tanan. Nya unsa man say gisulti ni Kristo sa ebanghelyo, niingon si Kristo, ayaw gyud mo paghukom sa inyong isig katao. Kanang ulipon, wa gyud nay right to judge. Magsige ra gyud nag-obey. Matud pa ni San Pablo, nahimo siyang ulipon sa tanan. Kadto kunong mga huyang og pagtuo, nahimo sa siyang huyang og pagtuo. Pasabot, nagpasugo siya sa mga tao nga mga buangon. Kamo, magpasugo mo sa inyong silingan nga adik. Uy, tubag mo diya, oy. Dili, no? Matod pang San Pablo, og mao niya tong batasan, nga di ta magpaulipon sa tanan, dili ta makaluwas. Siya naningkamot nga maulipon sa tanan, aron siya makaluwas. Ako, ambot lang ka, no? Kay ang sakristan murag di man gyud kasugo nako. Arang-arang og jutay ni Srimi kay kusog kay mosugo. Pader naa karoy schedule. Yes rem. Karong hapon pader naa sa kay buhatonon. Sige rem. Ikaw roy mo humili pader. Okay rem. Sabot karon. Si Reverend ron pader ha iyarong schedule. Sige rem. Arang-arang ni Srimi kay mosunod ko ani. Kanisa na atong IT, musunod sa ko, Father, murag dili mayo imong porma, diri ka dapita, irog-irog og jutay. Sige, sir, irog ko. Pero kaning sakristan, suway kong sugo, di ba?
Labi nagmoingon, padir alsaha tong basurahan, padir ilabay dito sa loyo kay hugaw na kayo to. Ingon jud ko, dong, timanig yung 15 taon ko dong. Igsunod na ng sogo, basta yun ka, papahawaon, tagi ka diri ba? Mao na ang akong batas, o kung mao na akong batasan, adritso ko sa impierno. Kamo, naman, masugo mo sa inyong mga anak. Masugo. Nya, makasugo ninyo ang inyong mga katabang. Sa atrosan mo mga impierno honon. Si San Pablo, sugoon siya, bisag kinsa, si Kristo, gisugo siya, ingon dupa po siya, lansang sa iyang kamot, sugot lang po siya. Pasanan ng cross, pasan lang po siya. Ikadagma, bangon lang po siya, bisag gasukarap na. Tutok ma muna ko. Onya, niingon dayon si Kristo, di gyud mo makakuha sa puling sa mata sa inyong silingan kung ang inyong mata na ay truso. Unsa maning truso nga nasa atong mata? Kanang pride. Garbo ba? Maunay mutap-tap nato ang mga taong pagarbuhon, buta, bungol, amang, og pungkol, og bakol. Saman, kasabot mo ang taong pagarbuhon, buta, bungol, amang, pungkol o bakol. Nga naman, ang iyang hunahuna, ang iya ramang kaugalingon, so buta siya sa pagtanaw sa iyang isig katao. Tanawa ng mga taong pagarbuhon, nang tag-as kay mga kuan, kakita dahil sila, ng ilang silingan, naglisod nag-agi. Sige yung pangural. Di yun sila kakita nga naglisod, nag-agi laslingan. Sige yung pangural. Nga, makaistorya din na sila. Madali makaya sila maglagot. Iniglagot, anak, kusmod ginang amang gina. Di gina kaistorya. Og maglagot ganin na siyang bana, kusmod yung naong, wagi tingugay. Nga, di na amang. Uy, tubag. Amang. Anya, unsaon man niya pagtunol o hinabang siyang isig katao kung pagarbuhon kay siya, nga mo siya, bahala mo diya, paningkamot mo inyo, pungkol. Unsaon man niya paglakaw aron mo alagad siyang isig katao kung siya pagarbuhon nga siya may labaw, mo siya, oy, paningkamot mo diya, ngano ko tawong suguon ko ninyo, kinsa man mo musugo nako, di siya mulihok para mo tabang ato, di siya mulakaw, di man ganina mo simba. Og musimba sad na, di sad na maminaw, bungol ba? Kay nigsultis pare, nga ay mong pangural. Sige, balik-balik ka na, priya ka niya, balik-balik ka na, pangural. Ikaw ba kuno diri sa among balay ba? Ana sila, di ginalaminaw, lapos na pikas dunggan. Niya ka mo, ansawan mo, di mo butaron, di mo pungkol, di mo bakol, di mo bungol. Usahay. Patay mo diya. Oy, daghan kay takaron, apil na ning nanagwali. Mga buta, mga bungol, apil ng atong mga kadaghanan sa atong mga leader sa kalibutan, magobyerno man or masimbahan, nangabuta na ta, nangabungol na ta, nangapungkol na ta. Kay ang kaugalingon ragay tan-awon, siging tan-aw sa kaugalingon. Abisan ganig ka mo, labi na ron ng uso na kayo ng selfie. Kita na yun, selfie, ako ng kaugalingon. Selfish na kaita. Kay ang pride, ang humility, mo'y makaabli sa atong mata, mo'y makapabukas atong bakba, mo'y makaayo sa atong kabungol, makapaayo sa atong kapungkol o pagkabakol, ang humility. Muna nga niingon si San Pablo, ako nagpaulipon sa tanan. Muna'y power sa mga Kristiyanos, humility. Mausad na'y power nagigamit ni Mama Mary to conquer Satan. Totally. Ang iyang gitawag og profound humility. Mauman bitaw nga
dinhi sa atong katilingban ron, gubot kay tastanan nga naman wa natay humility. Nabitay ni share nako diha sa kanirong atong Facebook, ana ni share siya nga sa una magsige siya yaw-yaw siya mga anak, purtig kunong kuana gahiag mga naong, mutubag pa kuno niya sa sige kuno niyang paminaw aning atong wali nga siging aghat nga kamong mga ginikanan ay gid mog panugo, ay gid mog panugo. Awa na jud kuno siya musugo, haskang kugihana na kuno siya mga anak karon. Isa pader tinuod gina imong giingon, kugihana jud kay sila. Nga wa na nako suguang, pero inigsugo nako din agid mo buhat. Nako wow na, ika na lay pasugo sa imong anak. Musamot kina sila kakugihan, kugihang manugo. O tinuod gid na kun kita magpaubos ang atos ang isig katawo mahimo sang mapaubsanon, matandog sila. Matandog yun. Oh, kanang imong silingan sige kusmod ang naong, paubos lang, sige smile, sige hilang gyud smile. Tanawa, dangtag na po katuig, mo smile gid na nimo. Madutlan man ang dugay. Labi nagsigihan nimog alagad, ang ilang kanal ikay mo limpyo. Ana, ang ilang sagbot ikay mo silhig. Sige na oh. Tanaw na tog kaabot bag na po katuig nga di na mo tagad nimo. Ang sabi yung paminaw, kaabot kag na po katuig. Oy, mutagad na sa ayaw ay panilhig diri kay basin unya noong mapaakan ka sa among iro. Mo ana na. Mukir na nimo. Sa balik pag gani papaak ti kang buanga ka. At least nitagad na siya nimo. Kahit salamat, nitagad na ka, praise the Lord. Ana dayon. Mutagad lagi na nimo. Basta magpaubos ka. Nya labaw tanan ang mapaubsanon ligon. Muna nga niingon diri sa katapusan sa atong ebanghelyo nga unsa toy aw sa atong kanibang responsoryo ba ligon bitaw pagkahiligugmaon sa imong puloy-anan o Ginoo Dios nga gamhanan. Niingon diri bulahan ang mga tao kansang kusog mao ikaw, mag-uswag sila gikan sa kusog ngadto sa kusog, from strength to strength. Ligon kay ng mga mapaubsanon. Tanawa ra gud ng yuta nga nagpaubos, ligon kayo, gisapwang niya bisag unsa kadagkong building. Tanawa ng building nga tuas kinatumyan, iniglinog, magkabuang kagdagan kay muuyog ug maayo, di ba? Makasabot yapon ani. Di manindog na ta.